Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, welcome sa Palamay Drama. O karon akong i-upload ang Palamay Drama Compilation Part 182. O pasensya jud mga listeners, karon na ta nakabalik og upload kay di jud makaya sa atong lawas mga listeners kay naglabad jud tong ulo atong miaging adlaw. Nasubraan tag edit no, sakit sa mata. O karon okay naman mao nga naka-upload ta karon. O maginahinay lang dito mga listeners, lawas na itong punan. Magbasa dita sa katong last nga gi-upload na to sa part 181. Atong basahon ang mga comment para ma-appeal po na to sa atong vlog. First comment na to si GB Gals. Maayong adlaw sir, musta na ug ayo permi sir. Daghang salamat sa imo dia GB Gals sa imong pag-comment. Salamat kayo nga naminaw sad ka sa atong mga drama. Si Ma'am Del Sam 99, good morning sir idol. Timing kayo paminaw sa imong drama. Salamat always o pasensya na. Nagka-trouble akong password payment purchase tungod na usab akong password tungod sa e-travel application. Nadamay tanan ang password. Kung mapix ko na. God bless you and family. Mao din ni natabo kang Ma'am Del Sam 99. Salamat jud sa imong Ma'am Del Sam 99 sa imong pag-comment o na-appeal sa atong pag-vlog. Ug amping-amping diya ma'am. Salamat kay sa imo ha. Si Elvira Nancy, ayos kayo. Daghang salamat po sa imo dia. Elvira Nancy. Si Dads Vasquez, thanks pala may drama sa What's the Style Compilation 181 suglanon sa matag sindir nga nagkalaing-laing problema sa kinabuhi. God bless us all. Daghang salamat po sa imo dia Dads Vasquez. Kay kini si Dads Vasquez permi ni sa comment sa tuwa. O salamat kay sa imo Dads Vasquez na sa imong pag-comment nga isa jud ma-appeal o mabasa sa atong pag-vlog. Salamat jud kay sa imo ha. Si Oscar Abaydog, sorry dol, karon pa jud naayo akong cellphone, pasensya jud dol. O ay problema Oscar Abaydog, ato ang lingaw-lingaw lang jud ni. Importante makapaminaw ta Oscar Abaydog no. Salamat kay sa imong Oscar Abaydog sa imong pag-comment nga naasad ka o sa imong escape nakasabot sa kasakwa. Salamat jud kayo. Kurang comment ni Oscar Abaydog, basta dol escape dol hangtod man subon ako Oscar Abaydog, salamat kayo. Si Nalin Labial, thank you sir, daghang salamat po sa imo dia ma'am Nalin. Ug mao to mga listeners tanan ka comment sa ato ug atong i-appeal sa atong pag-vlog karon sa atong part 182 ug ato na sugdan ato ang Palamay Drama Compilation part 182. Ako si Dundun. Giningon na, may mamakakad ng permi. Di kitapusan, ay lunugdangan lang kini. Atman ka, kadi lang yung mga ibawaan, mahimo ka na yung katawan nun. Maugting na tapos ko pinabuhi. Kaya ako mahimo, may kalimtan. Wow! Kanindot sa mong ito'y Dundun. Ano sa manang klase nga sa ito'y? Mahalo na sa? Di magini mahal ba Uy, kay pilam day mong palitaan ha? Secret! Pila bitay palitin mo anang ituya bay Dundun? Hindatag na bay. Kaya tigay ining ituya, bulan ka naman, matusay nasud. Mauba bay Dundun? Oo, gunahan gini sa man. Kaya tandi ka? Ito'y pagani na. Nga manghatag na ka. Oh, doon na patilay na na. Wa na, bay man Tagaan di kay panganak ini. Oh, mauba. Oh, sige. Maghuwat ko ha. Sige lang, huwat lang bay. Kaya makaito sige sama ining akong itoy. Huwat lang. Say liwat anong ituya bay Dundun? Kuan? Chatso pudol. Nak, dali na. May kay mo pa'y pag-stop. Manglabang na ta. Dali ko nita ko. Ma, dalitin niya ko pa kong sapatos, ma. Wala na ko yung sapatos. Siwa na good. Kadaghan pa na magsapatos, Oh, time pa. Oh, nga no, ma? Dali, John. Murag ang motor mo itong papadundo ni mo nga akong nakita. Dali ba? Pal, naog na. Gutom na ko. Anyan lang taman yung do. Maniod to, dang pangiyod to. Humantog ka o natin ito pangyod to. Kadaog nas motor. Okay, ups. Hay naman tos papa ni mo. Dali, John, basig to sunahan. Dali, kay stop dito napita, Ay, pitara, ma. Madagma ko. Pagdali ba? Hay naman to.
titingal ito sa papa mo, oy. Siya lagi ang imo lagi tong amahan. Kinsa man katong babae nga ni angka sa motor sa imong amahan, Junjun? Ako, may pangutan-o ni mo. Okay ba ako ato mo majura, oy? Pagani ko kakita ni aging motor ni Papa Dundon. Sa sunod, di ko mo angkas sa imong motor ha. Ilabi nag-init ka ayo. Kay kaski akong palit sa akong sunblock. Uy, aron di ko maito. Siya biya, sagdi lang gud. Ako bitatig-hatag di mo para palit sunblock. Ay, pisa na. Di ko ganahan mo angkas lagi. Kay mahadlo kong masaktan tas imong asawa nga si Ay, Jora. kabala ka. Naras permi sa bahay na kong asawa. Tagsa ka na magawa sa bahay. Ya, tagsa na pa naman yung syudad. Day, daghan mo istorya oy. Basta di na ko mo angkas sa imong motor. Sige na, good. Ay, bahala ka. Ikaw, good. Sa sunod tong Atos Motel, ang autoreda doon ako. Aron di ka reklamo. Ay, kada pa. Pilangga gidi ay ko nimo doy. Oo, mahal kita ka. Mahal pa ko nimo kaysa imong asawa. O nga, Jinky. Ay, sama. Si Jura na nawag. Hello? Hain ka, Dondon. Ano man, Jura? Nakitaan ko imong motor dapit sa Santo Niño Church o may miangkas na imong babay. Kinsa siya, Dondon? Kadugay na sa atong relasyon. Pero pa nagdudang imong asawa? Sige na, be. Gimingon na pa ako sa imong brute sa motor. Ibingon to. Katong imong TDK. Buhatan na karon ha, Dondon ha. Yeah. Basta mag-uban ta din sa motel. Mao ginay akong pangitaon nimo. Pinambot. Huwag ganahin. Pinambot. Mas ganahan ko sa fruits sa. Sige. Pangalan na daghang musaway na ko ang mga battle kong minyo. Mas dami mang minyo o dahil tao nga pinataka lang. Ano pa? Kalamit. Mali ang gusto niya mo, Jinky. Ganahan ako niya. Muli ka nagkaubaho eh. Ingon na ni Chara. Dili. Kana, Jinky. Ay, mayna mo. Kay kisay mo palit og mayna. Natay, unsa yung baligya, tay? Ay, langgam ondo. Mayna ni. Ang man mo palit ka. Ay, barato naman nga akong bigain eh. 200 pesos. Onya, may 100 ka diha. Ha? 100 pesos, tay? Ang ano barato raman na, tay? Ay, wala ko ganahin ng gamo eh. Ako lang gibuhi, pero mga pulis ang nakaingon nga nasakpan ko sa akong asawa. Ha? Unsa? Ano nagsakpan man ka, tay? Ay, isang idaran ako, pero nakadali pa man kog babae, matanon pa. Kasi buti pa sa pamilya, tay. Nasakpan ko sa akong asawa nga may kabit ko. May naman yung nanggama. Nginto tra ba ni siya kay mutabi ni? Magamit kay ni siya nato, Junjun, aron masakpan natong imong papa kung may kabit bagit siya. Unsa, Mama Jo? Bay doon, uli na ko ba? Uli na ko, lipong ko na. Sige na ba, huli na kay. Happy trip ka na sa'yo, pili na. Nga, may kabit ko. Sorry kayo ba doon, ha? May kabit bitaw ka. Di ba mo tumo ning ako, Ay, May yeah, kabit bitaw ka kasi JK mo nga, awangan sa babae, di ba? Kabit ka! Singkirangan! Awa. Kisa itong isulti? Kuan kining kinsa bitaw tong nisulti no? Kisa to? Ambot kinsa to? Kinsa ka to? Ikaw di gali hubog na tingal ka bay. Ako wa mo ko sulti ato. Ano sige ato na ko bay, ato na ko. Bye. Bye-bye! Oy! Ikay may sulti ka din na, langgam? Ikaw to? Ako! Uy! Sinakalimut ko. May naman ikaw naggama ka. Oy! Ay sulti akong asawa, ha? Sa'yo mong isulti ka din na, ha? Kaya kung musulti ka, putlan di ka sa mundi, oh. Nagkasabot ka? Oh, darang imong pagkaon, may na. Thank you! You're welcome. Tagsa naman ako makabati ni mong mutabi. Ngayon hilo mo naman karon.
Sige, ikaw na lang diha. Nguta na lang ko nimo kay tabian man ta kay kang lagama kagod. Mauman gani nga nalipay kong gipalit ka sa akong anak. Pagka pinangga ba ya? Kalimtan lang tayo ni. Sa diha oy, para langgam silosan pa nimo. Ato na ko, Jura. Asa man ka? Mo trabaho na. Sige, Jer ha. Ato na ko. Oy, kiss. Oh, ikaw ba? May naha ka. Hilason sa gala. Balik ni Judas. Ano nang gamay? Ato na ko. Bye. Bye! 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 May kabit ka, Chinky angan! Unsa to imong gisulti may na? May kabit ang akong bana og Chinky angan? Wala ko mahimutang sa gisulti sa may na ako ganihada. Nga may kabit si Dondon og Chinky ang pangan. Magpaatbang ko ng ilang trabahoan. Gusto kong masuta kung nagsulti bas tinuod ang may na o nagkumbitsya lang siya. Hapit ng alas 5. Mo-out sa opisina si Dondon alas 5. Anilang ko dinis at bang sila opisina. Maniit ko. Unsa? Di ko ni mo ihatod sa amo. Nga naman. Uy, Muli ko sa iyo ron. Aron di magduda akong asawa. karon na lang. Milagro. Tingalig ipul anak-anak ko ha. Tingalig may lain na ka. Sa kaniya? Wow, uy. Maski na, magawas na ta. Niyaot na ito mga office mates. Pasakin lang tig-taxi ha. Daghan yung mga office mates ni Dondon ang nanggawas. Wa pa mo kung makakita sa kumpana nga may kawas silang opisina. Ay, kulpaan ko na. Yan naman eh. Oh. Si Dondon na. May gawas na siya og may kauban siyang babae. Asa mo nilang gibuhat? Si Dondon marag nag-am-am sa babae. Mauka na ang iyapit. Magpasalipod ko sa dakong poste. Kalain sa kong gipati. Naunsa ka, Jinky? Sabta ko. Huwag kilain. Ikaw ra. Huwag ang akong asawa sa kinabuhi. Kuwan lang ko. Magpagod lang ko sa kong asawa kay pasig magdudan siya. Anong kadugay ka bolis bahay? Parating yung taxi ha? Mao ka. Ihatod na lang ko sa amo pa. Dali na bito tang maampun. Auto bito na gidani mo rin. Abi mo kayo na ako. Maglakaw ta ka rin. Inyong model to. Next time na lang. Nanay taxi. Ako pa raon. Taxi! Si bugal-bugal. Sige na. Sige na. Sorry kita. Sige na ba? Oh. Kiss me. Oh. Sige na. Oh. Sige na. Bye. Larga na. Patol ko sa parkingan sa kusikinan. Huwat ako. Jura! Sigaw mo ng mata ni mo. Tinuod yun di ang gisulti sa langgam na may kabit ka o Chinky angan. Hain niyo mag-park ka sa kinan. Mamaulit tas ato. May pakis-kis ka pa sa babae. Mamaulit ta! Jura! Ay mo pagbiya si Junjun. Please! This year, so ko magdahom nga may kabit ka Dondon. Kung wa pa ang may na, dili ko mahibaw nga may kabit di ay ka. Bantog ra. Ting out ni mo sa opisina alas 5 sa hapon. Mauli ka din sa bay pasado na alas 11. Din ka niya ni mga oras ha. Naglumlom kasi mong kabit. Gubarilo. Dilam! Dalian ang pagpaghipo sa mga sinina Junjun. Pagdali, kapaglayas na ta din eh. Wa na kapuslanan nga magpuyot na dining baya. Impierno na din eh. May nagpuyo nga demonyo. Tana, Jura, no, sabi ka. Gapin ka. Mabiya, magkanya. Nandun magkanibatong anak. dili ka nga to ng anak ang ako daton. I-appeal ko pag diyang nakasulti na ako nga may kabit ka. Ang Mayna! Gusto, siya ba di kayo nitanan? Ang chismosong Mayna! Ako pong may na pa. Bisag siya ba tagiya? Saan ko nalang gama? Ay, ayaw lagi pa. Hoy! Ganda na pagbinuang ha! Kuha niyong ayaw? Huwag ko ang ayaw? Hoy, langgam! Puso ka niwalag ha? Ikinig kayo na! Ganun nagkagubot ni Jura! Tukon di ka! Hama ka! Ayaw pa. Ayaw lagi! May na rin kaingon nga nasagkas kong asawa nga may kabit ko. Kay bisag, gituon sa bayo, ang may na, ikay pong sulti nga may kabit ko. Sige, balik! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama.
ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Amalia, inaingon, sting sa asawa nga makulbaan siya kung ang bana may lain na. Mao kini nga itabos ang kinabuhi nga di na ko mahimong, mahikalimot. O sa mga oras sa mauli rong hapon? Last na siguro kay may meeting pa mi after 5. Oh. Nga naman, Amalia? Magpaubanta ko nimo sa grocery. Bago pa magandang umbra. Ato pa mga usang adlaw. O sa itong sang adlaw nga last week pa man to. Hurot ng mga shampoo, oy. Sabon, conditioner, ingon man ang mga dishwashing liquid nga atong gigamit, napkins o uban pang mga tinda. Wa na sa detay kape o gatas. Mahimog ugbal na tabang umbra. Mahimo rapod god. O sige, Jamar. Ugma na lang tamang umpra. May kape ka, Mare, ka ng isog? Oh, naman Mare. Milagro mo inam kag kape. Inom ko kay lagot kay ko hangtod ron. Oh, kay nga naman Mare. Sus, Mare, gabi pero tinamong away ni pare ni mo. Ha? Kay nga naman Mare Juna. O, nasakpan ako nga may kape. Nahibilin man yung cellphone sa bahay gahapon. Nga saba man ka kay naay sigig text, di akong gibasa. Sus, Mare, text mas babay. Matud pas babay text ay, love baya ti Berto. Unsa? Oo niya Mare. Aw pag-abot gabi ni Berto ako nagikumpruntasi. Uy, ay syempre ni deny as usual. Ay, grabe. Maayuha mo hatag og rason lagi. Wa ko no siya kaila sa nag-text niya pero naligas ang baba. Nalitok bitaw niya angan sa babae nga mo ay nag-text niya. Aw diha na. Kumbati general. Uy, akong gibugnog maayo. Uy, ha, ako pa. Isugagin ni mo Marisa. Oo, kape ni mo oh. Ay, salamat, Mare. Si paring Jumar, Mare, uwa na ikabit. Unsa? Bantayin ang imong bana, Mare. Ayaw palabig salig sa imong bana. Naara ginas kanta ni Inday Babina kanang ayaw palabig salig sa imong bana. Bantay ang mga lihok niya. Mare Juna. Nasa mga Jumar? Nagsabot ta nga mangumpra. Wa ka mo tugas oras. Ikaw ba nag-ingon nga karon ta mangumpra kay gahapon dugay kang mauli kay may meeting mo? Sige kung paabot ni mo dinis ato. Wa jud ka. Din man ka. Saling bay kami uli. Amalia, nga ano ka? O sa may address sa lain ni mong bahay ha, Jomar? Punupuan naman ka diha, uy. Amalia. Tudloy ko sa bagong address ni mo ha. Aron sa paghatod naman lang nako sa imong mga gamit. Amalia. Iyay. May naibawan ka kong Tila kong asawa. paabot Nga may ni mo. laing gugi kabuangan. Oh, nga nang dugay man ka nakasulti diha. Nasakpan na ta ka sa. Ano ka, uy? Advance pa ka mag-isip? Advance na ko mag-isip ron, Jomar. Kay nagduda ko ni mo nga may kulokadidang ka. Taka ka lang. Asay ka kulo ka didang? I want nobody but you. Chak. Nobody but you. Kanta-kanta, man. Isumay ka madungog di mo na imong kanta. Imong kabit? Badi ay, sige tabi diha. Maligo pa ka diha, marjirjiran ka pa. Sa? Baho nag-anso. Samutang mawa akong gana nimo. Kuligo dito ay. Hilas ni mo. Pakaligoon ko ni mo. Naglain ni akong lawas, Berto. Ay, pirmi maglain ng imong lawas kay kandingon ka man. Singan? Ikaw kabawon ka. Kabawon kag lubot. Ay, kisaingon. Ako! Pinawayon ba yan nimo? Ikaw, unsa man buka? Oh, kay unsa man ko, ha? Unsa ko? Iro ka. Dayo kag talikod kong akong jirjiro. Uy, hinayang imong tingog. May makabati, abi palang tinuod. Kadili. Oh, advance na kong mag-isip ron. Unya? Hala, Eh, sila si Maring Amalia ug si Jomar nag-away. Hello, ma'am! Tapatan nung ka, buhay mo! Suwaye! Sige, dapati ako! Apap! Gay! Ngayon mo ka? Nasakit? Munag pangita ni mo! Hindi man kang banahak ko! Kinansos nanguyab ka pa na kung baka mura kag iro nga nagsaging sunod-sunod ako! Sikag antos ko eskwelahan, magpaatbang ka na ako! Unyag mauli na ko, imo ko ihatod, unya imo ko masakit sa jeep! Uy, boy, oy! Ipantos nga ni ko ni mo! Oh, iwa ko gusto ni mo! Ipaantos ta ka! Pero kung wa pa ko ni mo pugsa, wa ko ni mo atangi ka na atos ngit-ngit!
Unsa ka? Nganong ganyan mo nga ako agyanan, ha? Pagkailan ako? Ako si Jomar. Jomar, tabi diha, paagi ako. Sugtas ako. Magkaagi ka. Unsa? Nabuang ka? Di ka magkaagi. Di ka magkauli sa inyo. Kung dili ko di masugton ko rin gabi una. Unsa? Karang ko. Sige na lang, uy. Sige na lang, uy. Uyab na tang duha, Jomar. Ha! Napugos lang ko tuhig na. Gasugtong kang animala ka. Ya. Ano nga amang kabulikay na ko? Humutong kisugot ko na mo. Pag umanad doon, likay ka na ako. Napag-usap man ka. Ang kusong kay ka, mago. Kung jirjirong di ka. Ano lang? Lami man. Animal dito, uy. Bali-bali abi ka. Di ano sa... Ya, uy. Kini may imong ganahan ba? Masamblik kayo sa kanila. Nani. Baunan na! Malia, Oh, ngano ni Tiago? aman mong bana si Jomar. Nes amo, nga naman di ay? Anas inyo. Karon, kita ka. Kay ngano dahil ni Tiago? Uli ko nung sa inyo. Tanawag na ba si Jomar? Paspasun tali ha. Paspasun tali kay. Wato may bawas ang magyan ha. May gawas ko sa mukha. Pinaspasin niya to. Oh! Ala! Unsa ko no? Ay, si Amalia ka? Ibton, no? Usbi. Usbi pa. Ano ba tagbag ko sa mong kalagot? Usbi pa kong pa. Ay, gara. Oh, ni Marka, ingon ini ko kung maglagot. Bas ko mag-isip sa. Kaya naapasan ka dito tayo sa tong silingan nga buring. Adas ko mag-isip. Nagbuwag din mo sa paring Jomar, Marie Amalia? Nagbuwag. Sa kapuslanan nga magtipon mi. Ngawa na may laming ang mga pagpuyo. Unya, asa na mo rin si paring Jomar? Ay, amot niya, oy. Bahala siya sin kinabuhi, oy. Luuyas imong banas, ha? Oh, say Luoy good. Luoy pa ng manuhog lag bisag kinsang babay. Way pili. Hastan silingan tamburing torjaks kanahan. Ha? Unyag mga yun pasaylo, makikuli kang paring Jomar. Ay, di na ko mare. Kay luod na kay na siya. Hugawan ako sa kumbana mare. Ngiga niya sa paslak na slaing taler. Niya ipaslak mo niya sa kuang taler. Paslak dire, paslak dito. Di ko mare oy. Bahala gwa na ko bana. Buwag ning duha. Nakigbuwag ko sa kumbana nga si Jomar. Hugawan ako niya. Sa kinsa lang babae ang ipaslakan si Iyaha. Paslak dire, paslak dito. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rowena, ginaingon, pagka-rakay naong sa part nga imong gilibak ang pau, nga imong napuslan sa panahon nga ikaw nagkinahanglan. Mao kini nahitapos ang kinapuhi, inako mahimong, mahikalimta. Una, Darwin! Ito na! Tabang mga saliga! Gibulog ko sa gusto kong bakit! Kawatan sa Hindi na ko niya. Pero binalang ko niyang dapatan. Naunsa man ang taon ka, uy? Sa una pa ang tanan nimong gibuhat nga di na kaniya? Ani na lang una kas amo, uy? Di kailan sa ni Darwin. Rowena, away magtiayo na. Ay, panghilabot niya, uy. Norman, babay ko. Dili ko makaako nga makita nga akong amiga nga perming bunugon sa bana. Unya og ana maglagot ni Mus Darwin. Kami say mag-away. Dili ikaw, kami. Kaya ako may litabang siyang asawa. Ophelia, ang angan ni mong buhato, no? Madto ka sa barangay hall. Isumbong ni mo si Bay Darwin. Kung magpirmahanay mo nga, dili ka na niya bunugon pa. Kapila lagi na mahita po. Mahal, pero sige lagi hapon yung buhato na ako. Ilang makasayop siya. Aw, magtawag ang pulis aron dakpon siya. Ayaw dagan dayon kang Rowena. Kay maamong ni ana, uy.
Milayas din si Ophelia by Darwin. Uri nga nasigil ng kaghubog-hubog di kay wala naman di si Ophelia nga muapas ni mo. Pulutan be. Lami pulutan eh. Nilayas mo, no? Nilayat. Bot! Hain, Ambot. antong ka na. Pulutan, ang pulutan. Anak ko, jero-jero nun. Tuwad, pre, tuwad. Ako'y patuwaron niyo. Ay, kalami na pre. Ubog na ba? Iban ka? Pulutan sa pre. Pre, Ay, ka-blind bre ni mo no. mablay. Blind kay ka. Kasi buta ka, buta. Uy, buto mo pa sa buta na. Buta kay ka. Pre, Jojo, o saan? Nara sa itong silingan ni Dangup yung mga asawa ay. Isang silingan na, ha? Pre, Jojo? Pagkawasan akong asawa niya, Norman Bastida! Puso kita kon! Ako siyang sawa! Hawa. Na mga asawa! Hawa, Rowena. Na may ugi! Nas Darwin, oh. Baka naoga ni Koron. Sige! Makultahan ka na ako ba? Hawa. Din hila kas taas. Sama ni Ako atubang anang buang nga bana ni Ophelia. Sapa Ako siya pasabton. Akong sultihan nga tuwa mi pauli sa gulikanan si Ophelia. Ugwa din his ato. Sa sunod, ayaw na tabangi si Ophelia. Ayaw na panghilabot niya, ha? Kay dili ni mo sila igbahong parinti. Di na mo ihatag ni mo ang among anak, Darwin. Ako sa asawa, ma. Ay kung saan pitag, mama. Kay wa ko makagusto, anak. Hilasan lang ko ni mo. O imo sa asawa. O niya, o sa ba imo gibuhat sa among anak, ha? Gihimo lang ni mong punching bag. Mas may lang magbuwag na lang mo, Darwin. Sige ni mong kulata niya. Mansam na silang nagdinugan, Nayman. Rowena! Rowena! Nayman, nga no ka? O sabay na hitabo. Ambi ang armas pagdali! Ambi! O sa? Nga naman. Kasi may mong kontra. Pra, ganito na da. Pra, yun! Nga no, lagi, uy, kisay mo ang pasabot. Ha? Si Darwin! Nagpataka pasangil? Ako ko nang gijil-jil si Ophelia? Unsa? Animal gyud tawhana da. Ayaw pagawas. Hinumdumi nga pariwara na siya. Ayaw padaan ang adik dako. Pangamong ng iya ha. Kawa siya, Norman Bastida! Tawa. Tawa? Kanahan ka! Maunay Buang yun. Kalag tabi. Oh, sus! Sus! Ay lagi paggawas. Magtawag kog pulis. Ipadakop nato siya. Kaya sa tubag. Uy. Hello? Ay, hello, police station? Sir, ari ami karon diri sa among barangay, sir. Kay dunay nag-maoy, sir. Oh, sige ma'am. Kay mo na ni Caroline. Ay, thank you kay sir. Pagdali taon mo, sir. Sige, bye. Norman, ayaw yung pagawas, ha? Nakakontak na kong polis. Pasag din na siya diha nga magsigig-singgit-singgit. Tabagi ko, Norman. Norman, tabagi ko. Ophelia, oy, Tago ko. buhi. Maluoy ka. Ngano mga Ophelia? Gigukod ko ni Darwin. Huwag nagdahas ang pusil. Unsa? Dengan kayong salamat kay imo kong gitago ng kapitan, Norman. Ginisa lang ka, ha? Kailan ako ang tagiyaning kwarto nga paabangan. Kayo paggawas din kay tingalig. Makitaan kasi ng bana. Mupauli na ko. Ayaw sa ubiyain, Norman. Buhi ko. Norman, Ayaw pa, buhi ko. Gakos mo nung kanako eh. Iko ba? di ka buhian. Kita na hinuong duha ni buhian pa kita ka. Rowena. Wa ko gukda upusin ni Darwin. Ang tinuoy. Usa na kasi man nga muuli sa bahay sa Darwin. Saan taong ka? Uy, Tumo-tumo lang ko. wala ka mabayan ako. Unsa ba ka ini? Ang sa ka-Ophelia. Murag kataas sa bit. Nagbungyog ka. Bisang naghubo ka pa diha. Isaw-sayawan ko ni mo. Ipagkawas pa imong dila. Uy, hindi ko madaan na. Kaya na ako'y asawa. Si Rowena. Hindi ko gusto nga makasaha ko niya. Nakasabot ka ba, Ophelia? Saan ko ikaw ba'y kitabangan? Ikaw ba'y mo traidor ni Rowena nga? Suod mo naghigala? Saan ko ay? Pre! Bae! Nahibaw ko nga buutan kang pagkabanan, Norman.
Uban pa tumba na matintal kito. Naghubo na unya. Gisayaw-sayawan pa kit ka. Kano mo gamit ang kuglain nga? Naama kong usawa. Ngita dyan kong problema. Oy. Lagi na kahoy, Rowena. Saan ko eh? Kasi ko imong pahimutan sa imong kana kang Ophelia. Gilo pa. Ay, sugat ang daan. Nagsugat ang daan. Darwin, hindi may gusto kumot ha. Ay kalihi ang daan mo. Ay kalihi agyanan. Pag-iami sa mga umagan. Lolo, ay pagkapilapin niya, Lolo, ha? Lolo ka. Amor rin do, ha? Dakog sala rin daw, ha? Kasi may akong sabi. Itjur-jur, di mo ako masawa. Ha? Ano good? Darwin? Nay? O saan ni? Nagharong man gud mo? Ha? Ngano ka? Oy! Paulin sa bay, Darwin. Ngita dyan magsamok na. May kay ni Aka, Ophelia. Sulti sa tinuod ang imong bana nga wa di ka jerjera. Ay, sus! Ganong bugtong ka man gini nato, oy. Naunsa baya mo? Magubot yun ni Day. Kung di ka musultis tinood. Unsa man? I-jer-jer yun kang Norman? As ay, kapoy ba ninyo? Inyo ka man. Oy! Ophelia! Sulti sa tinuod si Rowena, ha? Sulti! Aron dili tanaw sa mo! Nagpaduding pod si Ophelia. Misulti nga wa siya mahilabti sa kumbana. Wa siya maghuna-huna unsay utang kabubuton. Kami pa'y nakatabang niya. Kami man hinuoy dautan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Maris, ingon, mas maayo gyud ay asawa anha lang sa bay. Ang bana doon ay trabaho. Kay kun ang asawa mo tabang og trabaho, usahay, kasugat og mga panghitabo nga dili ayo. Asa ka na hinuon sa imong bana. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi. Dili na ko nagmingon. Ay, ako na lang sang usang niyas bay. Kay may trabaho naman sa dang akong bana. Oh, hinoon, duhami. Ang gamay pa namong anak nga, tuas duyan. Ay, kila ay makupundo din sa bayo eh. Kimingaw naman ko panrabaho. Kinsa marong nag-doorbell? Isa may tabo nga may balik si Arman. Kaya wa man ko'y nabati nga andar sa motor nga naabot. Bibi, ka na ugon ako, bi. Kinsa ka na eh. Ikaw mangguday ni Day Laura. Abi baya na ako kinsa, oy. Day off manggudo na ako, Day. Maong niya ni suroy ko din is inyo. Naibaw masad ko nga kamurang duharon sa imong baby ang niya. Kay trabaho ba sa Arman? Kamerag yung duhang niya sa bahay, Day. O dali, oy. Sama ni oy, ni ara magutas pultahan ng gate nagtabi. Dali, oy. Dayon ta din hisod. Ali na ta na. Oh, oy, syempre na madayon gud ko. Kay doon na pud ko'y tuyo nimo. Mao pa, Day? O, Day, nagkinahanglan og tawron ang gitrabahoan kong pawn shop. Mao nga ikaw akong gisuwayan og sukna. Kanaha kung ganahan ka man trabaho. Gamay para ba ng inyong anak ni Arman? Abi mo, Day, no. Ganahan jud kong mantrabaho balik, oy. Busa, bahala og gamay pang among anak. Mo trabaho ko, Day. Inang inyong labaw ha, mo trabaho ko. Hala, no, sure ka. Unyang inyong anak, o pa man ay tuig, kasi may bantay anak, ha? Day Maris? Sa manrabaho ko taon, hindi ko masugot eh, uy. Gamay pa taon na si Inday. Kasi may mabantayan ako, matrabaho ka. Si mama na ko dong. Ako lang siyang suwayag ingon nga siya mo bantay sa bata. Suhulan lang gud nako kun. Ilaay na jud ko dinis bahay dong ay. Naanad ba ko manrabaho sa onas daga pa ko. Ah, di ko masugot lagi. Kaya bisa magkauyab kang kauban mo trabaho. Bago pa ka ng anak, gisi nga na. Ha? Nga lang aram ko. Ako na ba? Itong uyab ba ta? Sumagod. Uyab ta. Nya, sa iyong trabahoan, may uyab sa ka. Mabitaw nga, gibugha din di ka. Dali-dali di ka bugha. Siya, uy. Minyo naman tagod. Nyara. May anak na ta.
Sige, ang kuno na ako. Nga, kaniadto. Di ko makontento kung usaray uyab. Pero kuto ba man sad sa uyab-uyab, good. Wa man dyan ko magpahilabot og laki. Pero ikaw rin nakahilabot na ako kay imo dyan kong gigamitag kusog. Ay, Sige na dong ba, matrabaho na ko dong ba. Sige na. bida gid. Ako, di ko ganahan gid. Para raman sa na nato ng panrabaho na ako. Ayaw lagi. Tano mo. Ha? Kahit to sa tana. Ha? Ito kaya magkalit ang akong gana. Kahit to na. Kana noon. Tana mo din nindot. Tana. Kwarto ta. So, may tinait taday. Tana day. Bida niya kabuka ini. Mahong ka. Kapuya eh. Basta mauna tulong mo. Ay, Nagbaho lang ito. ay, Sige, kamu sugot, magbuwag yun ko nimo. Kung di ka mo sugot, nga mo trabaho ko. Pasabot lang na nga di ko nimo pinangga. oh, Mas may pagmabuwag na lang dito. ayaw day. Sige, gusto ka trabaho. Sige, sugot ko eh. Hayos mama ni mo. Nga mo bantay sa bata. Ay, salamat kay mo sugot na ka dong. Ay, mahal gid ay kay ko nimo. Usap ta? Sige, ato na ko sa mama. Unya, usap ta. Ubasin ta? Ansa, paribansin jud ka. Ah, Sige, may kay plastada pa ko. ayaw eh. Sige, ribansin. Ay lang. Di ko pa rin ako. Murigi dangat ni mo diha. Sige, ay, mulakaw na lang ko madungong mama. Awa, sige. Okay naman ko nga ako'y bubantay sa kong apo, pero ayaw lang sa tablahang akong kahago-hakay. Kinaman ko makatindag hotcake o juice kung may bata na kong abantayan. Ayaw ka bala ka, ma. Suhulan ta ka. Ako'y bahala ni mo. Basta makatrabaho lagit ko. Kay gilaay na dyan ko pundos bahay, ma. Uy. Dahala. Sige, ako'y bantay sa akong apo. Bebe, advance ko gamay be, kay mutaya kong swertres. Ha? Advance ko day marespe. Sige na lang. Sa? Uday, nagagusto ko nun nimo si Bruno. Kuyog ko nung muron inig-out ninyo sa pag-duty na to ba? Kwapura ba na siya, day? Taas niya, dako og lawas niya, pumuton pagitsa. Oh my God, imagination. Oh my God. Kakinukalat ng bunga. Uy, kinahan dito sa kuan ng Bruno, uy. Hala no? Labong kay bungot, tay. Kakilukan. Mauna na imahag sa ako, uy. Katuon din, laway na ako. Sige, inas yan nga. Musugot ko nga magkuyog meron inig off na nato. Magkuyog ko niya, bisag asa niya gusto, day. Kapeng gining imo. Hindi sana ako nga. Sus, pagkapa. Lagong kang iya. Paulo. Mao ka na Maris. Nakita ko kamo uban adtong lalaki nga migawas sa usa ka motel. Ganyan niyaw. Gibidyohan ko kamo. Paang tinuod. Una kong nakakita nimo na may kuyog kang babae. Imong giluiban sab si mama ang inahan ni Arman. Usa parehas na tapa. Pulos ta nagkasa. May iko kong rason nga nangabit ko kay indutin ng ugangan ng babae. Nag-wheelchair lang siya. Apan nga akong anak si Arman lagsik pa kayo. Ugway apan ang panglawas. Busabugi ang imong kabita. Kung di ka gustong tug-anan ako akong anak. Sige, tug-an. Tug-an ta sa kang mama. Bisag inutin na siya pero buhi pa siya. Kung masayad siya na may kabit ka, takihon siya. Pusa, sige. Tug-an ni si Arman nga may laki ko. Tug-an dayon, Pa Paulo. Boy, no. Di na lang ko butugan. Pero mahagyo ko niyo mo. Ano sabi na? Patilawat ang kausa, Debbie. Oh. Kausa lang, Maris. Ay, kana raman di ay. Namungita pa dyan kagsamo. Sige, na. Tandaan ko bisag asa niya mo gusto. Lami-lami pa magsagot. Kamusta na dayon? Mintas, pamusap ako una-una. Sige. Sabihin yun ang relasyon ni Bruno. Ugwa makahimo pagtugan ang amahin sa kumbana nga may kapit ko. Ako man siya ipagtilaw ka usa. May nalang ko, tilaw sa siya ka usa. Inumahan.
Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Divina, ginaingon, unsan ka init sa gugma, ang imong gihatagan ni ini na pugnaw na. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimo. Mahay kalingay. Ay, isulti ka man kuno nako, Jimmy. Unsa man na? Ning, ma, magminyo na ko. Usa? Ha? Human sa tanan kong sakripisyo nimo? Sa kong pagpa-eskwela nga makahuman ka, aron makatrabaho ka, aron ikaw na sa ibubuhi na ko, Tama. magminyo ka na dayon. Makalma lang. Naday kahibdagod. Magminyo ko ma, pero dili pa karon. Magtigom ba ko? Dili, karon man o dili, maulang gihapon ng istorya ha, Jimmy. Ma, love na ko sa Divina. Mo na nga sa babae nga imong minyuan. O ma, buutan siya. Maong nahigugma ko diya. Gusto kong makaila niya. Imong himbisan? Kuyawan man yan ko na imong mama, Jim. Ayaw kayo kuyaw diha. Buutan ka, Divina. Ay tagda ko sa naisulting mama ni mo. Nabala ka man hinuon ko, uy. Ayaw ka, hadlok. Ako'y bahala ni mo, Divina. Ma, yan na si Divina. Oh, paminari ko, ma. Maayong gabi, ma'am. Amin kang mama, Divina. Amin. Paamin ako, ma'am. Unya na amin. Yan lang. Ewa pa ko musugot nga mamahimo kang asawa ni Jimmy. Yan lang. Dali na, ma, Divina. Atas ko sila magtiwas usulti. Samtang mga unta. Sige, nagdamang kong pagkaon. Ato ning sawan. Bitaw. Busog ko. Ay lang. Kumulay kaon, anak, kung gusto mo. Ma, agi, ay lang. Gidagada ni Jimmy sa ila. Aron ipaila-ila kasi ang inahan. Unya? Ay, nakuyawan lagi ko pa. Maldita man ang mama ni Jimmy. Ay, sakay-sakay lang muna siya, Divina. Kay kamo man ni Jimmy ang magtipon kung makasal na mo. Oh, maugit pa. Ugma, mularga ko sa Mindanao. At imanon ko tong atong yuta didto. Kaya ako na lang ibaligya aron magamit pohon sa inyong kasal ni Jimmy. Pastilan ko minyo na si Jimmy, wakas passing na. Ikaw, out mama! In asawa! Out good. Wa pa ko musugot nga magpakasal si Jimmy siyang uyab. Naana ko ang katapusang desisyon. Ay, sabay yun, ana. Ay, kitang tanan at tumatapadung, ana. Kung dito may tayo, minyo mong gitan. Kung ikaw ang pasultihon. Kung ako ang pasultihon, bunot! Samot di malas! Pe! Hala, nilapas naman ko sa kabuan o pang di ko duka. Hindi naman ka ha. Magpalit ko pregnancy test. Alam ko mahibawaan. Ikulbaan ko da. Basig mapdos ko. Sa? Mabdos ka, Divina? O, Jimmy, nagpalit ko pregnancy test o positive. Ang ano nag-uul man ka, ha? Di sa may di mag-uol. Ngo, pamanta makasal. Pero ni mabdos na ko. Ang ibo ko na ikagul, magpagkasal na ta. Anya, ang imong mama. Nangigiw na, Divina. Dili ako magagadi, mama. Mabdos na ka. Nagdadakas kong liwat. O nga, magpagkasal ng duha, Divina. Mabdos na magkahapakasli. Kay ba ko inyo ning ituyo aron di na ko makabalibad. Ma. Pakasli siya. O kalimti. Kalimti ko nga imong inahan. Oo, ma. Pero, lain na nang gisulti mo, eh. Magminyo na ko, ma. O, di ka na magpasabot nga. Pasagdan ko ikaw nga kong inahan. Ma, nagtanag ko kung tagabubuton. Di na ko kalimtan na babaeng mo nagsapupo na ko. Sulsa siyang kabuan. Nagatiman ako. Gikapas ko pagkabata. Hangtod na karong dako na ko. Ma, ikaw pagyapon ako ng babae nga akong gilove. Jimmy, anak. Wow! Lamig ka magluto na, Divina? Karon pa ka? Saon na yun? Madali na. Ayaw palabi o ka na nababoy kay manambo ka. Kaliwat na batag mga high blood. Ikaw rin high blood, ma. Jo,
Sa? Joke. Sige, joke da, Jimmy. Tingsik na ng dagway di mo da. Tama. Dili ko kinikay mo kung daghan. Labi nag ang akong asawa may magluto. Sige, good. Palabi ikig pagkaon og fat sa nga akong anak divina aron mabiyoda kag sayo. Simba ko taon maoy. Bakuhag simba ko. Kaliwat ra ba mig mga taas og dugo. Kasagaran ra bas among mga kaliwat na gasto. Ma. Nahibaw kong ikapoy kagikan sa trabaho. Basta masahian ta ka ha. Wow. So tiyagin ako nag-asawa ni mo, Divina. Yatiman ko na umayo. Hinautunta nga magkapatulong kang anak. Human yung masahiing. Human yung masahin ako. Birahanti ka ha? Birahanti ka. Sabay pirahan, uy. Kontrata kay imo man kong birahan. Ayan ang masahi akong buko-buko be. Ano man, ka makauyon? Nakauyon man. Kini ako tubangan may masahi eh. Kaya makaanang tata. Kini atubangan. Ay! Atubangan. Dahil magkakapos, uy. Ay, dahil mo ko si mo tubangan. Divina, love good kayo taka. I love you, Divina. Jimmy. Pagbaw na lang ining lechon kawali, Jim. Di man ka kamamahaw. Ako na lang ning puston ha. Aron imong mada, kadiyot. Inang gagi ko mo sa? Salamat kayo, Divina. Palitan ko di mais ka kanon. Dapit sa mga dabawan. Ador ko, Div. Sige, Amping. I love you. I love you too. Bye. Bye-bye. Amping! I love you. Palik-liki ka. Nasa mo kayo, balik kag kag-kiss na ako. Manam kag-kiss. Ito na, uy. Aron dili ka malate. Ay! Dabo kang plato. Nabulian. Ano naman to, uy? Ma! Ma, palihog sa kong tubag sa telepono. Ay, tumawag sa mga. Pag minsan na akong Hello? Hello? Ikaw ang asawa ni Sir Jimmy, ma'am? Si Ma'am Divina, ni? Ako ni. Nga naman unta? Ma'am, idana mo sa ospital si Sir. Kaya gi-atake siya, ma'am. Taas kayo yung BP. Nga man natakad kaligo. Nailisan na taka. Presko na imong pamatik sa. Lalat, Divina. Huwag sa payan, Jim. Lalat. Abinin mo, Jim. Bisag na stroke ka pa. Apan pangandoy paghihapon ako makaanak ta. Kaya. Ano ako? Ano ako? Jimmy, love ta ka. Hindi ko gusto nga makasako sa itong kabinyuon. Bisag imingaw na ko sa imong pagabuhaton ako kung magtuog na ta. Agwan taon lang yun ako. Jim, ihikap niyo ako. Nahan kayo niya? Ano ba si mag-iwan, Jim? Apa yan? Amot? Ano ba? Ako na rin padayon. Hindi. Nagpalpal. Mo, minaw ko. Palpal. Hindi naman ka makakayo. Hatag na ko kalipay. May buhay na naman akong hipuhat isa mangita ko lang lalaki. Ako na lang ikingan na iwan. Saan ko? Padalan ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Donna. Naingon,
Dili man lang ta ikaw ang akong nagustuhan. Apan di agad ko nasangit mo. Mo kininday tabos ang kinabuhi di mahimong. Mahikali. Maupa day isay. May disco kinang gabi sa Picas Barrio. O, lagi tay. Nakasiguro ko nga mga tugid ang atong mga crush. Sige day. Moadto tarong gabi manis ko ta. May unta ko moadtoran sa Nelson da. Kay magpa-chancing na sab ko niya. Hala, wa pa gani manguyab ni mo na sa Nelson, day? Ay, wa pa yun, uy. Kundi palang nilads babae nga manguyab ay, ako na lang yun tayo manguyab niya. Ako pa ikaw, no? Si Junel ang imong sugton. Kaya ako na gusto ni mo. Di ko niya, uy. Huwag gusto anak niya. Ni Junel. Si Nelson na ako nagustuhan. Si Nelson na isay. Oy, ka-sexy good ni mo doon na. Huwa ka pa kahit ngabil. Bagaan na imong lipstick, oy. Manis ko manggod ni Isay sa Picas Barrio, nay. Unsa man doon na. Huwa ka gihapoy uyab hangtod ron. O panay, uy. May daghang nanguyab na ko, pero Uwamang ko'y gusto gud nila. Ana, bida ba ni mo batiguang ka suok anak kung di ka maminyo na unsa ka man. Og maminyo ka lang kung may sugton kas mga nanguyab ni mo. Ayaw ka balaka, nay. Hapit na ko panguyapis ako nagustuhan. Hapit na cute na kari. Tayo na ato na to, nay. Nay, gitawag na ko ni isa, nay. Ato na ko, nay. Sige, amping. Ay, nagpariha lang baya ning duha si Donags Isay. Kadusa ka ni maminyo ning mga babayhana. Ay, pastay Isay. Naparisan siya sa akin pero ito nga iyang crush. Pero ako, ito ang makikparis sa lain. Ay, day, doon na. Day, sayo to, day. Sayo to, day. Sige na, doon na. Liko. Tutukor, day. Paala ka diha. So, iwa ko ganahin mo sa sweet music. Hey, day. I love you, day. Abiyuhan ang naong ni mo. Ay, medyo lamig ng pagkanas-diskuhan, eh. Ay, kaminyoon naman ko, uy. Pero pamangkin manguyab na akong lalaki nga ako nagustuhan. Uy, kasayo bali mong naghinuktok din sa Kaida. Ay, lami, nadyog kay ng minyo, nay. Pero ang lalaki nga ako nagustuhan. O pamangkin madigan ako, uy. Uy, paabot nga manguyab din mo ang lalaki nga way gusto ni mo na unsa ka bad. Si Junel, siya ang sugta kay siya ang matuod nga nahigugman ni mo. Sugta na si Junel. Si Nelson man yun ang akong gusto na ikot. Pero bisag iunsa na na akong pachansing, wa man yun, uy. Di ba't mahitabo nga iya kag makita kay wa pa kay bili para niya? Ay, ako tong gisugo si Day Isay, nay. Nga mo ato ni Nelson. Ha? Unya? Hala, imong gisugos isay pag adtong Nelson. Unsaon ba niya, ha? Unsaon? Nelson. Mga tinuod say, hagbay na ko bantay nga, dako kay na gusto doon na ako. Apan ako'y gusto niya, mga, di ka may tabong kauyab min duha, di ko manguyab na niya. Kalo isa sa kong amiga, uy. Manong napamanggid siya makagusto ni mo. Dito pala unta siyang Junel, no? Na siya nga sugton si Junel. Si Junel ang tinuod na higugma niya. May uyab na ko. O, nagsabot ganiming pakasal mi duha. Usaw, huwag katumana ng iyang pakandoy nga magkauya pa min duha. Nausra ka man ng taon, oy. Kadagan ka na gibastad niya ng duna. Unya, mamisita ka na sa balik niya. Karong gabi, No retreat, no surrender nga ako, boy. Huwag katapusan nila. Hilom. Ha? Mao gini tubag mo na ko da. Kung pugnan ta ka, nga mamisitag balik niya ng bayana. Katapusan niya. Katapusan niya ni. Ay. Katapusan na lagi mo pa. Sige, aray na ko. Last na niya. Last ha! Retreat, no surrender. Kung inaluoy ka ni mo, Junel. Kaya nigog magkapag-ayos babae, way gusto niyo. Tinuod ba niya akong nabati, eh? Gikan ni mo. Gutong ko ni mo. Huwag pa ko magdamgos akong nadungog. Gikan ni mo nga. Gutong ko ni mo. Tinodan ka na ni mong nabati, Junel. Gisugot na ka. Tinuod gid, eh. Tabangin lang ko. Ha? Nga makaton ko sa mahal ni mo. Antan ko sa hingpit si Nelson. Tabangan ta kang nga malimot ka niya.
ug makatron ka sa pagigugman ako. Ug salamat kay day. Ingaw ka sa akong pagpanoro day. Ha? Salamat din yung gipamalit mo nga mga gamit sa bahay ha, dito sa mall. Mga pangumot, mga pampagwapa. Uy, sa pa yan day. Ug may iyang ni unta ko ni day. Ha? Unsa ka na? Ano, okay rin mo ba? Ilang una ka mo mauli ha? Gusto ko nga manood tag motel day ka nang bang bugnaw nga motel. Sugaw, kung di ka mo sugot, okay na sa kaya ako. Muli lang ta. Dako nang akong pagsalig sa imong kabubutan o pagkigugma din ako dyan ha. Basta, sige. At ako sa dapat ni imong gusto. Lambi kita ka. Oh, do na. Kalami sa mana. Asli pa. Ini nasa pikas ang ako. Ang damihan na dyan sige. Kahumot. Ganahan. Kalami. Gibutan ko niya pahumot. Gibutan nga. Nag-order line. Kanyawa pa na maihi. Sa kang kikito. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Maylene, ginaingon, dili kini ay maayo nga pasubrahan nato ang pagtapang kinahanglan sa atong tapang. Kay kuyaw man di ay kasata sa binungat nga nagkinahanglan sa atong pagtapang. Mao kini ang hitabo sa pagkinabuhi, nagdi na ko mahimo, mahikalimtan. Unsa? O lagi, din hitong bana sa manghod mo. Naghila kay wa na ko numulis ila. Ang ila ko ng anak, nagsigil ang hilak. Wa makatrabaho sa Jurex kay maoy tigbantay sa bata. Iya lang untang gibilin nimo ang bata aron makatrabaho siya. Ako ito siya giingnan, anak. Ugma ko no. Kung di pa ko numuuli sa ila sa Mayla, ibilin ko nun niyang bata. Asa man ay ko na Smaila, nga wa man sagka mo ani dinhi. Abot ang manghod mo. Sa magkiproblema na magtiayon taon, ay magsige, maglihay-lihay ang bana. Ay, to ating altos bahay ni Linda ay suod pina sila. Dini ka na ha, suwayan akong adtos ila. Naunsa man taong ko ay Mayla, uy. Wa na lang noong ka makatrabaho. Ay nung bana wa makatrabaho kay milakaw ka. Ita, lagot ko ng Chorix, oy. Hasol kayo, makalakot. Unsa man kanyang giawayan di ay? Tamay lagod nga butang, ti. Makalakot tawa na, oy. Pabalipad. Di pa palipad sa unsa, ha? Basta mauna na siya mutukar. Magsige na lang, Jod. Ay pastilan ni mo Mayla, uy. Kana kay nagminyo ka, natural lang yun. Nga mo na buhaton si mong bana. Katungdana na tong asawa ang paghatag sa gusto sa tong bana, bahin ang butanga. Ta, di ko ganahan sa iya, uy. Dili, ti. Uy Mayla, sultihan ta lang kano. Daga pa manggid ko. O pa man siya ko makatilaw langit. Pero moogid na'y gusto ko. Kanang pirmi kong kuanon sa kumpana. Kasi na'y gusto ni mo. Nga magabi si Jorex, ha? Gusto ka nga ato sa slaing babae mangita og lawas to nga kalipay? Oo, sanak. Doon ay mamisita ni mo karong gabi. Oo, tay. O gwapo siya, tay. Dako og lawas. Anya, taas og banhog. Melin, dili ang kagwapo o kadako mo importante sa lalaki. Ang importante nga buotan og sakto kas pagmahal si mong bana. Di sama si mong manghod. Ako'y naluoy siyang bana nga pirmel niyang layasan. Ala no, di sa kumusunod na iyang kinaiya sa akong mangut kay uy, nga biyaan ang bana sa way igong rason. Ay, kumusta na ka siya ron? Oh, nakabalit ako nga, nagbalik naman sa kuno. Nang maayo hinuon. Kay luoy magbuwag, gagmay pang ilang mga anak. Ay, tay, basta mo dayog pamisita karon ako si Carlos, tay. Sugtunay na ako siya, ha? Oh, sige, sige. Huwag paminyo dayon. Mapsan doon kasi mong manghod mo. Oo, tay. Minyuan ko na yun si Carlos kung magkauyab na mi. Tinuod ka na, Maylin? Gisugot ko ni Maray? Oh, Carlos. Tungod kay may pagtanaw man ko ni mo ang gisugot na ta ka. Salamat, tay. Huwag rin karong domingo, day ba? Manuloy ta, ha? Mag-date, ha? Oo ba? Bahalag asa ko ni mo dadon. Uyab naman ta.
motel ning gihunungan sa gisakyan tang taxi, Carlos. Uday, manuta diha. Aron atong sawa ang duha ta kagugma. Ay, kalami. Makatilaw na kit kog langit, oy. Yes! Tana day. Manautan ning taxi. Oo, dong. Tana, naog na tana. Tapos ni mo sa imong... Lami pa kayong gidi. Nagitot ka naman. Karena ang imong sang upos ang kuhagdan. Ipadailos na ko ang akong tila. Babaw na na! Usa, pakas lang ka dahi. Pero dong, ingon sila basta primero ko no. Sakit, unya daghan ang dugo. Pero ako wala lagi ko sakit eh. Unya ka ba sa dugo sa ako Agwantad doon ka og sakit dahi. Ang ka sakit eh. Mao pa? Ano di ay na? Agwantad doon di ako og sakit. Nga wag man ko sakit eh. Nibiya na sad si Mayla sa ila. Daaron siya sa ato tay. Oh, ay kini akanak. Saka og sabi ito sa taas. Ay. Kasabaan ta ko to. Ibliwa mo lang kasabaan ako. Ikaw kung dito ka, may kipulos mo babae. Yapag naman tayo ng babayhana, uy. Sakong ginako sa taas, be. Unsa? Mo nang tinuod ti. Di gid ako maagwanta ang kataas o kadako sa kang Jorex ti. Kuni ako gamiton mo na akong nanganak. Saba ka da may lawi. O lagi. Busa nakahukom na ko. Buwagan ako kung bana. Kaya di na ako makagwanta sa iya. Di na gyud ti. May kini agad eh. Pabalik ka taon si Mayla dito eh. Lami na kayo Ha? Lami na kayo. Ito ka na kung gana. Dito sa kapangain. Oo. Sama sa kang Carlos nga lupi akong katubangan. Di na magwanta. Lami na kayo. Juri ko bastos. Juri, umang kong gigagos ko eh. Ang imong katubangan ko eh. Maghigda ta, maghigda ta. Sige na. Maluwi ka. Lami na kayo. Daliti. Cute ang imo. Sumo kayo eh. Juri, kasapang ganitang mahinana. Ang tambo ka ni mga daot na daga. Libi, basta nagtarong libi. Lami na kayo. Hindi ka lindo. Ay! Mura ko ti Jorex ka bana sa akong manghod. Kapit ka sakit o daghan kang dugo ka ni Agas. Sakit ka ayo pero lamian man ko bisag sakit. Kung dili ganahan ang akong manghod sa iyang pana, ako kanahan kay ko sa iyang pana. Human sila ko naman ni Jorex, akong gibuwagan ang akong uyab o gikapit ko ang pana sa akong manghod. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Marian. Ginaingon, dili gid maayo nga ako sa kaasawa nga buutan mong bagian. Kay kung ikaw mabaslan ang imong pagbasol sa langit nga hilabihan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, di na ko mahimong pahinga. Mao ba? Mag-overtime masad mo karon sa inyong trabaho? Oo, day. Dito ko ganang mo to. Ma-over kay kapis lawas eh. Pero, gikinahanglan ko sa mong trabaho. Sige naman lang kag-overtime. Nya nga naman ang agamay ra makag-intrigas imong sweldo na ho kadapit sa 15 pit sa 30. Day, Marian, daghan kay mga direksyon eh. Kada ko bentigan nimo maorgi na. May magmanugal ko nga dili man. Labaw na nga di ko mainom. Mao pa? Sige, mao magkaha. Ida ya, trabaho na ko. Sige, sige. Adin ko ha.
Nagtuo tingali siya nga wa ko masayoy. Niddo na siya kabit. Mahal ti ka, Edmar. Apan kung makakita ko og mas labaw pa nimo, ako ang una nga mubiya nimo. Ayaw ka nagbuhata, Marian. Kung nakasa man ang imong bana, ayaw tugbangi sa paghimo og laing sa. Usa pa, wa ka pa'y igong ebidensya nga may kabit ang imong bana. Mga tabi-tabi ra ng imong ibasihan. Uy, sayot na. Basta kay mo na akong unang buhaton, ma. Ang pagsakop niya sa akto uban sa iyang kabit. Oh, kung masakpan mo man gani siya nga tinuod nga may kabit, bisan tungod na lang sa gamay pa ninyong anak. Ayaw mo pagbuwag, uy. Luoy ang inyong anak, ah. Bueno, ignaon niya siya ha, nga panhion din his bay. Ako'y makisulti ni Edmar. Nganong karon ka lang na uli? Day. Hapit naman itong alas 12 gabi. Uy, naunsa ka Grabe ang man. overtime day. Uy, kapoy kagulawas. Oh, kapoy mo din, no? Ito kapuya, day. Mao ba? Kapoy, no? Mm. Og Domingo man, basig doon na may trabaho. Murag wa tingali, day. Bantay yung bata, ha? Ako na sa mula ka, ugma. Asa man ka, day? Mangita kong trabaho. Uy, ayaw, uy. Kisam lang niya mabantis bata. Si mama pabantayon ako sa bata kung makakita kong trabaho. O kung makatrabaho na unya ko, ako na sad unya ang magsigig overtime. Day! Wala ka na ka, day? Uy, kasiksi ko ni mo. Ay, natural, uy. Kinahanglan yung magpa-sexy ko aron dali ko makakitag trabaho. Aron maka-overtime sad unya ko parehas nimo. Marian. Padto unya kang mamas ila. Gusto siya makigsulti nimo. Oo, sige. Mato niya kung mama ni mo. Saya ko papatay sa bata, eh. Basi doon na po ko ilakaw ron. Sige, ato na ko. Kiss, uy. Wala kiss. Ayaw na, sumpol. Wala ko'y gana, anak. Ato. Marian? Ikaw niya? Oh, Ron. Unyaan sa man, nagsulti ra bagay kas tinuod nga nakatultul ka kung asa giabang og kwarto ni Edmar ang iyang kabit, di ba? Oh, Marian, nakatultol ko. O gining sa ako sa nang giingon nimo, daluoy ko nimo. Mao nga kung musugot ka nako, magtaban ta. Tungod kay ako ang tinuod nga nagmahal nimo, Marian. Kung tinuod ang gisulti mo, sige. Dad ako karon gidayon sa kipunduhan anang giingon mo nga kabit sa kumpana. Sure. Sige. Dadun ka sa nahimutangan ng babayana. Apan sa dili pa, may ipakutan na lang ko nimo. Unsa man na? Kung masuta mo nga tinuod ang tanan, sugto na ba ko nimo? Kung tinuod man gani ang tanan. Oh, sugton ko ikaw ron, ug biyaan ko ang kumpana. Oh, ma. Mao ka na. Daghanang tabi nga nadawat ni Marian. Nga ikaw, doon na ka. Wa, ma. Ay, nagdiwasa. Wa ko'y kabit mo. Ay, pinangga kini ko ng asawa. Nako, ka ng imong anak. Basta nga angay kang magbantay. Kaya nahibaw na si Marian. Dugay na. Pero maliki ko sultihin ni Marian Bena na. Bisan ka usa. Huwag siya musudya ko Bena na, ma. Lahi og batasan ng anak nako, Edmar. Di na musudya. Apan kung doon na siya'y hustong ebidensya, mubaos ka na si Marian. Di na magpautang ang akong anak. Kung na mabay ka, labing siguro manglaki sabla siya. Uy, ma! Ano yung problema ron ni mo ron? Ikanarbang yung mga asawa doon, lambi para pa kayo na. Daghan pa kayong laki yung dagmana. Papa, di ko masugot magbuwag, pa, eh. Usa, ugma, magkikita kong ruda. Buwagan ko na siya. Bida, no? Basta kay, di ka naman kamahay na ako, ha? Eh, daan natin kang gingnan, nagpasidanaan natin kang ayaw butiin as Marian. Kay kuya o kay bubaos na, lami ra ba kinay mga asawa? Papa, sige do. Kung isang puto niya, bumulog kay katubangan. Ako to ng asawa pa, eh. Hindi mo yung kay pa. Katilaw gani, mas maayo niya, dako pa sa imo ro, yay, yung kang muaga ka. Basilo ang intawin ko, ma'am. Woman magsulti si Edmar good nga minyo di ay siya. Di na rin ba ko makabiya niya da kay... Ayaw ka pala ka. Wa ko makikita ni mo aron manduan ka nga buwagan ni mo siya.
Igo na nga nasayod ko nga tinuod ang tanan. Sige, imo na nga akong bana. Hatag ko na siya nimo. Ay, salamat! Hala, oy, kabuutan din ni mo, ma'am. Uy, pagka manggihatagon, di ay ni mo, ma'am. Salamat kay ma'am, ha? Salamat nga imo nang gihatag na akong imong bana. Daghangit kayong salamat, ma'am. Ay, Marian, hotel kining gihanungan sa tong gisakyan. Kuyawan ka. Huwag ka malipay. Motel. Tungod kay imo na ko ron. Gisugot na ta ka. Busa lipaya ko ha. Palaboy ang akong bana. Ibabawas sa kama. Ka-cute ning imo. Ang ka-cute. Ano tanggap mo? Sige pa. Kipinag maayo. Ay, kapos sa pusimuti. O, di ba? Lamig na ni kataan. Bahi, no? Kadag ko. Lima ko ba? Lamig na ba yun? Bilisuot na Ay, ikaw na. Kalipunin ako sa kumpanya. Pwerte ka na kong tagpawa o banron. Pag uli na ko sa bahay, ilag akong bana nga nangayo og pasaylo sa iyang pagpangapit. Pero uwahin na ang tanan, kakita na ko og mas taas, dako sa iyaha. Maong gibuwagan ko akong bana, oy. Kung mauto mga listeners, atong Palamay Drama Compilation Part 182. O daghan sa salamat sa nag-comment nga na-appeal sa atong vlog. Salamat yun kayo sa iyong tanan. O labi na sa akong mga tanan mga listeners sa inyong pagpaminaw. O akong i-shout out sa katong nag-comment sa last na itong nag-upload. Shout out nato si Jimmy Gals. Shout out ni Modia. Si labi na si Ma'am Delsam 99. Shout out ni Modia, ma'am. O si Elvira Nancy. Si Dals Vasquez, shout out ni Modia. Shout out po na ako si Oscar Abedog. O si Nalin Labial. Umatong sinners, tanang ga-comment sa ito, atong gi-shout out, o atong gi-appel sa atong pag-appel na to sa atong vlog, sa atong part 182. O usbon ako listeners, salamat yun guys sa iyong tanan, sa iyong pagpaminaw sa atong gina-upload nga drama. Daghang salamat.